Ay, burger ang tirada. Kalami, palayo sa mga sirok-sirok. Ay, ati, ang master kay nagkangkaon magburger bay. Wa man nangagda. Pantog ra di wa na nawag sa mua. Noon din ako sila Kuya William bay. Iya, o ta duty rin niya, huwag i-update si Master to ka. Okay no, laagi kayo no. Na, William, do. Sama, nakita na ko si Master. Master Bet. Ang burger Kami ay, makaugay kauban ay, mangayo ba? Sulo ang gana. Yati, naa dito, nagpalayo, nagkaog-kaog burger. Nakatayan ni si Master, wa man nangagdag, gutom na ba ako? Mo ni kada-out niya kay bunal-bunal, tawagon ta pero kaon na, di manawag. Okay no, tara mangayo ta. Tara. Tubya kay ko. Sugan ako tulugan dayon niya. Pagmata ka, una na sa pagkalami kinabuhi. Tuara si Master oh. Kita man si Lupin. Nadi ang burger. Burger gyud day no? Grabe pag panimutoy labo pa may iro. Pero tayo sa... Murag nakatulog naman na. Wa naman nilihok. Nga na, medyo nabusog, makatulog. Manguwa na ta siyang burger, di na ta mangayo. Ikaw no. Di na lang ta mangayo. Manguha na lang ta. Okay, ikaw na ko. Ikaw na. Ayaw na. Sa mukha ninyo. Uy, ako na. Ini tuh Master. Ay. Napagkami ang burger eh. Burger gini ay. Na, burger. Tapi kaon na. Dugayan di ko ay nakakaon na to ba? Panigurado, nakakaon na yun to. Busog kay ko na. Tulog kay Master oh. Sama na si Master nga pobre hapon kaya niyo magkapalit og Pepsi tubig naman. Pagkalami ka burger eh. Na, kay busog naman ko Master. Kato sa kuha. Master? Piskot kang tawa nakasirok kay ka. Agay! Inayon si Master. Yati kang tawa nakasirok. Dugay ka nagpalayo na gani ko kay para ako rin makakaon. Grabe dugag panimot. Malabog pa iro ni mo. Pasi! Sorry, Master. Yati, dugayan di ko nakakaon dito ba? Gay no, astang dugayan di ko eh. Matagay tapos. Tanawa na kaon ako. Simutan ninyo oh. Hello, burger Ano yung lamig yung burger ay. Muta kayo. Tanggal kayong sauce. Tanggal kayong sauce yung burger. Oh, unsa pa yung giulat ya? Lakaw na, kamo na po. Ako na Jo. Pagsunod ya, bahala na gutom na kayo ko. Muta daw ko eh. Ano? Burger gyud be lamia uy. Ano pa tulog-tulog ka Master? Impas yung burgeron. Oh no! Kuy, kasi palaman sa burger ito kuy. Palaman sa burger? Nalami kayo ya. Beef with egg. Bulo with egg, pagi paborito Pilipino ko. With sauce nga prating daghana. Apa ako Ay, na to lami uy. kayo eh. Master, diya lang ka sa tulong na sila. Sleep well. Kami ni bahala sa burger mo doon. Sama na eh, pagriya po yung Master tubig. Bila ni? Abi mo na Sprite? So, thank you Master ha. Salamat kayo. Master, nagmata di ay ka? Ay wala, kita ka nagsiga akong mata. Sorry Master. Ano say sorry?
Kita ka ni? Kita ko, master. Noni. Pasi. Pagin ka kang baturong sirok kay Kab. Wala. Og makakaon kaya, makaingon juga perting lamiha kay sa Oh, birthday. tara, oh. Tanawa na kaon na siya ko. Busog ko ya, simuta. Ikaw na po. Patang mo na, gutom na kayo. Sakit jo. Sakit kayo, yatik ka mo ba nito kan? Wagi ko dito gano kaya mag-angay tang tulo. Master, ako kadaghan pag burger na bilin. Tuluhon ako, butang ako sa ang isa. Burger na bis. Waon din ako ka. Mutulog, master. Kasama sabi. Sana all. Dito na kayo managpa ni master ko yun. Sakit po inahinig gani ko. Gilaparon niya pinawalop ano. Ako kay anak dito, taas kayo. Di ba adin ang jog jig nga isa lang kabuk ang burger ikaw na daghan may burger diri aw. Master, taas kag suwang. Pero dobe, bro. Dami kliktok master ba? Lipo na ko ni be. Yati ka taas di kong suwang ha? Ate ko naman to master. Atik sa imong matang buanga ka, mga sirok jugay mo ba? Di manggon. Unsay dili, tulo biya ka burger imong gikaw na, gisulod pa nimo sa imong bulsa ang isa? Kakita day ka master. Wala master uli na lang ako master. Ayaw na, imuha na, kikikanan imo na, basit na kay rabis buanga ka. Kasi! Ako mo nagingon na mata nito si master. Para mapil bugang kasagpaan. Kau na lang guys. Ay ko be.